Day, I love you so much. I know nagikan ako sa inyo 5 minutes ago. I just want you to know that I miss you already. Grabe gugma, bay. Tawa lang taan ni, pero tinuod na bay ang gugma makaadik o makabuang. Curious ka? Watch this. Where you I will be my Bay, grabe kay ang love, bay. Usa sa pinaka-mysterious o pinaka-powerful na feeling aning kalibutana. Ngano man maadik ang tao sa love. When people are in love, bay, na ay mga chemicals sa brain na grabe jud maka-addict sa atua. Literally maka-addict. Example sa chemical, bay, is ang dopamine. Same chemical sa brain na mugawas kung makadaog ka og sugal or makadaog ka og sports. Ang feeling magud sa lucky, bay, is they want the greatest piece of prize in the whole world. Ang price kay si ikaw ay day careful basi mapandol ka taas na kay mong buhok o. Ang second chemical na release sa atong brain is ang oxytocin. Kana siya na chemical bay ang ginatawag nila na love hormone. When we have these hormones, we feel good, we feel happy. Mao na ang lucky maadik og mabuang nimo because maka-feel mo siya happiness na grabe kayo. Now, ang pangutana, love ba jud ka sa imong lucky? Not sure? 10 signs that a guy is in love with you. Number 1, he does crazy things, extraordinary things for you. Ingon pa si Dr. Helen Fisher, when people are in love, we dance for love, we sing for love, we make poems for love. Kung kita ganay kag mga extraordinary things na ginabuhat sa laki sa imuha, gugma na bay. Ma-genius bagod ang laki basta in love, manggawas ng mga talent sa wadad to wadere ba? Ang usa sa pinakalindot na example bay na nabuhat sa laki para sa usa ka tawo is ang Taj Mahal. Kadtong namatay ang asawa ni Emperor Shah Jahan sa India, grabe kay ang gugmabay. He spent 22 years supervising para mabuhat ang usa sa pinakanindot na temple sa tibuok kalibutan, ang Taj Mahal. Even death bay, wala nag-stop aning tawhana para i-love ang iyang asawa. Sana all buhatag temple. Temple Pons. Number 2, he prioritized you over sex. Kabalo man tabay na di na to na ikalimod na ang laki higal jud na. Pastilan na lang jud. But if in love ang lalaki sa babae, ang sex by number 2 na lang na siya. Mahimo naman gud kag need niya, dili na wants ba. Ingon pa ni Plato, dili ka nang hugasan kadong philosopher, he said this 2,000 years ago. Love is a need. It's like hunger or thirst. Grabing gugmaha bay. Mauna mo ana ganing laki na, I want you because I need you. Aw tsaka na bay. Dapat moingon ang laki sa imuha na, I need you because I love you. Number 3, naa ka sa iyang hunahuna permi. Mura kag nagcamping sa iyang utok. Imo nang sige na siya og text, sig follow up kay tagatan-aw niya miski asa imong naong man ang mugawas. Nagkulang na siya sa dopamine bay, ang feeling na naa ka ba. Number 4, he can't sleep at night. Di jud ka tulog, maglisod. When we are in love bay, dili lang oxytocin o dopamine ang mga chemicals. Also, grabe kay adrenaline, manggawas. O ang phenylethylamine kanang chemicals gani na nasa chocolate. Hyper kayo, basta in love bay. Maunang mo text na sila og kadlawng dako, alas 2, alas 3, may buong lang ka, murag wakwak. Wait, ganay bay. Number 5, he prioritizes you. Ang laki na in love bay, usbon gyud na niya iyang schedule para mauban lang ka. Miski pila pa nakakahon na red horse ang gi-offer sa barkada, basta in love na gani ang laki, unahon jud ka. Now, maana ka sa kuha. Dongpons, dili lagi na ana akong bana. According to research by, kaning dopamine ug oxytocin, taas ka iyang level for the first 18 months. So, bali romantic stage. After ana, you have to work for it. You have to do something to keep the fire burning. So, dapat magstorya gyud mo sa imong bana, mo communicate mo to keep the intimacy intact. I still have 5 more, but if you are watching this, o nya wala kay uyab, please make sure you subscribe and watch the Art of Flirting na video nako. Kaya ang uban magud sa ato, kiligog na lagyog mangihi. Ato ng usbon bay. Kita tag uyab, tabangan tika. Number 6, he will follow your pace in walking. Study shows by, pag ang laki in love, musunod na sa pacing sa iyang pares. Kaya ang uban magug laki, paspas kay mulakaw. Pag in love daw ang laki, musunod na siya sa pacing sa iyang pares. Kung unsa kahinaya ang lakang, kay ganahan man siya more time, siya ang mo-adjust, dili ang babae. Usa na sa signs na in love ang laki sa imuha. Number 7, they want more time with you.
Kana ganing sig extend og 5 minutes, kana ganing manglaag mo or mag-text mo, makadlaw na lang mo sila extend og 5 minutes. Free eye bags na mong duha. Ana nang in love bay. Number 8, he will tell you I love you. Kasagaran mga laki bay dili kay vocal sa ilang feelings, but if love jud ka sa laki, musutig na kung unsa ilang gibati. They will tell you how much they love you. Pero bay, na jud mga pang chicks magbantay ta ana, pero makita maginang sincerity sa tao. And it's really true. Love changes people. Sa giingon pa nila, romantic love is one of the most powerful sensation in this world. Mao na ma-change ang tao kung in love. Number 9, they are protective of you. Ang laki na in love bay mawagtang na tanang kahadlok. Kana gani mo ato mo sa ngit-ngit na grabe ka protective. Kay para nila you are worth dying for man. Sa ilang pamati bay, wala ni rason mabuhi basta wala ka. Grabe ka gilok bay. Ang gugma dili hilakan pakamatyan gyud ba. Number 10, he wants you to be happy. If love ka sa laki bay, you are his happiness. If you are happy, happy siya. If you are sad, he is sad. Mao na, he will do anything to make you happy. Sometimes gani i-let go na lang ka sa laki kung happy ka sa uban, kay ang iyang priority kay imo mang happiness. Kana may grabe na love bay, selfless love, ayaw na buhii. If kita ka ani ng mga signs sa imong pares, partner, uyab, ayaw na siya buhii bay. Don't let them go. Treasure them. Because sa atong lifetime, it is really hard to find one true love. So ayaw sila i-take for granted. Keep them, treasure them. Kung wala pa kita sa imong dawan, at least kabalo na ka sa signs. If kita na ganay ka, grab it. Ayaw i-miss ang opportunity. Good luck, my friend. My name is Dong Pons, and you are watching Choy Tabay.